Nag-viral ang video sa upat ka mga lalaki nga matod pa ni pugos pagsuod sa balay sa usa ka residente sa lungsod sa Dawes, probinsya sa Bohol niadtong Hulyo 20, 2024, alas 4 sa hapon diin giingong gitiunan og armas o gipaluhod ang lalaking manghod sa video uploader. Wa matud pa motingog ang manlaki diin adunay nakapunit dihang gipangutana sa usa sa miyembro sa tagbalay kung si kinsa sila. Gisa-isay sa video uploader nga gipuntarya sa manlaki ang iya manghod kinsa gitiunan og armas busa midagan kini pasulod silang kwarto ug didto na gipaluhod. Suma sa uploader nga tungod kay naabtan sa mga miyembro sa ilang pamilya ang mga lalaki, nibiya kini og sa balay ug wa motingog apan gidalan nila kuno ang kwarta nga nagkantidad og 3,000 pesos ug ang jacket sa iya manghod. Gipanghimugatan sa ni alias Amam nga wa malambigit ang iyang igsuon sa bisan unsa nga illegal nga kalihugan. Ang mga hitabo ilan ang gi-report sa kapulisan ug desidido matud pa silang mapasaka og kaso. Samtang ipaimbestigahan na sa PNP ang hitabo subay sa pagrelibo usab sa duha ka pulis nga nalakip sa video. Nasayran sa PRO7 nga adunay legitimate operation ang kapulisan patok sa illegal drugs niadtong higayuna. Na ay drug transaction nga nahitabo. Then nag-conduct og hot pursuit operations ang atong mga operatiba, which resulted that they arrived in that particular house, no? Kay dito nidagan ang suspect, and that's the reason why nisod sila sa balay, no?